Milingkod na si Attorney William Anggos ang bagong natudlo nga General Manager sa Metro Kidapawan Water District dinhi sa Kidapawan City kagahapon. Kini human meritero si Estela Gonzales. Nanumpa si Anggos atol sa selebrasyon sa Labor Day nga gipasiugdahan sa MKWD Union of Employees sa MKWD Covered Court ni atong Miyerkules atubangan ni Kidapawan City Mayor Paulo Evangelista. Si Anggos gitudlo isip General Manager sa MKWD pinaagi sa Resolution number 68 pinitsahan og Abril 22 tuig 2024 sa MKWD Board of Directors. Ang iyang pagtudlo moabot uban ang termino sa katungdanan nga unom ka tuig, epektibo gikan sa May 1, 2024 hangtod sa April 30, 2030. Sa wala pa kini molingkod isip General Manager sa MKWD, gitudlo ni Evangelista si Anggos isip iyang konsultant. Niadtong May 21, 2019, si Anggos usa ka abogado ug usa ka certified public accountant ni resign sa iyang katungdanan isip na piling mayor sa lungsod sa Cortes sa Surigao del Sur. Naputos ang MKWD sa isyu gikan sa kakulangon sa supply sa tubig hangtod sa giingong kapakya sa pag-liquidate sa mga galastuhan sa mga sakop sa water board. Sa paglingkod ni Attorney Anggos, nang hinaot ang konsumidor sa Kidapawan City Water District sa iyang maayong pagdumala sa nahisgutang ahensya. Gikan diri sa Kidapawan City, Esther Roque, Newsline Philippines, stay safe.